Nagpadayon gihapon kamo sa pagpaminaw sa Radyo Pilipinas Frontline. Kini gihapon si Jevic Epis, kauban ang tibok pwersa sa Radyo Pilipinas Sugod. Maghatod kaninyo sa mga labas nga mga balita ug mahinundanong impormasyon nga angay gyud natong masayran dinhi sa atong lokalidad. Atong nakita og nadungog kaganina ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Kauban si Sir Alan Alianige. O karong gutloa ato ng pagasugdan ang paghatag sa mga lokal nga balita dinhi sa probinsya sa Southern Leyte. Ato unahon ang pahinumdom gikan sa GSIS sa Dakbayan sa Maasin. Radyo Pilipinas Report. Nagpahinumdom ngadto sa old age pensioners o sa survivorship pensioner sa Government Service Insurance System kon GSIS nga nagasaulog silang adlaw natawhan nining bulan sa Pebrero nga moadto sa sangang buhatan sa GSIS nga nahimutang sa Barangay Mantahan, Dakbayan sa Maasin para gyud sa pag-renew sa ilang status nga gitawag kini og Annual Pensioners Information Revalidation kun APIR. Ang katuyuan niini aron dili maputol ang ilang binulan nga pensyon. Gipahinumduman usab ang atong mga pensioners sa pagdala og UMID og e-card og laing duha nga mga valid IDs. Alang ni adtong dili na mahimong pag-adto sa buhatan sa JSIS, mamahimong mag-appear sila pinaagi sa online. Diin magpadala og hulagway ang usa ka pensioner nga nagkupot sa iyang UMID o e-card. Luyo niini ang background sa telebisyon nga kasamtangang balita ang gipasundayag sa screen. Apil usab nga ipadala online ang kopya sa ilang UMID card. Lakip na ang duha ka mga valid IDs sa atong mga pensioner. Radyo Pilipinas Frontline. Sa lain natong lokal nga balita, aktibong kaso sa COVID-19 sa St. Bernard na punan og duha sa report ni Miss Rhea Mikate. Radyo Pilipinas Report. Napuna na usab og duha ka buok ang aktibong kaso sa coronavirus disease kod COVID-19 ang lungsod sa St. Bernard, Southern Leyte. Kini human gipagawas kagahapong adlaw sa Department of Health Eastern Visayas Center for Health and Development Health Promotion ang resulta sa 858 nga swab samples nga gisumite ngadto sa duha ka laboratory testing center sa Rehiyon 8 nga mao ang Eastern Visayas Regional COVID-19 Testing Center ug Divine Word Hospital Virology Laboratory. Sa maong numero, 49 ang nakumpirma nga nagpositibo sa maong sakit. Diin ang duha niini na record sa probinsya sa Southern Leyte, partikular na sa St. Bernard. Sa opisyal nga pamahayag nga gipagawa ni Municipal Health Officer Dr. Karen Villanueva sa susamang adlaw, gipasabot niini nga giila ang duha nga si patient 38, 45 anyos nga babae ug si patient 39, 29 anyos nga lalaki. Pulo silang mga residente sa sitio Kansi, Barangay Poblasyon, walay travel history. Apan gikataho nga mga close contacts ni patient SB37 diin nauna nang nahibaw-an nga positibo ni atong Pebrero 4 ning tuiga. Hinuon nagpabilin lamang silang asymptomatic o walay na sinati nga mga sintomas sa COVID-19 ug kasamtangang gipahimutang na sa Municipal Temporary Treatment and Monitoring Facility alang sa ilang quarantine period. Samtang sa pakiginabi sa Radyo Pilipinas kang Police Lieutenant Mario Calope Lomaino, officer in charge sa PNP St. Bernard, gipadayag niini nga duha lamang ang na-identify nga mga close contacts sa gihimong contact tracing kagahapong adlaw. Matud niya, kinitungod gi-isolate na dayon ang duha ka pasyente human hibaw-an nga duna sila exposure sa nauna nga nagpositibo. Kalabot ini padayon ang pag-awhag sa otoridad sa mga lumulupyo sa St. Bernard nga magpabilin sa pagsunod sa health protocols nga gimando sa gobyerno aron malikayan ang hulga sa COVID-19. Ang ayan masayran nga sa kinatibuk-an niabot na og 39 ang kaso sa COVID-19 sa naasoy nga lungsod. Ang 36 ka buok niini gikonsiderar na nga naayo samtang adunay usa nga nakalas nga kinabuhi. Rhea Mikati, Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline.
Samtang sa laing tudling sa mga balitang lokal, MSWDO sa Libagon dili usa makahatag og mga hinabang sa report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Standby una ug dili pa ma-process ang gustong mga o hinabang sa MSWDO sa lungsod sa Libagon sa ilang assistance to individuals in crisis situation kun AX. Mao kini ang nasayran sa Radyo Pilipinas ng Mr. Val Iscabillas, Municipal Social Welfare Officer sa lungsod sa Libagon. Kini tungod kay bago pa ang ilang accountant, ting close pa usab sa report sa 2020. Hinuon sumapa ni Cabillas nga nanawat na sila karon og mga papeles apan anaa pa kini sa accounting office. Ning tuig 2021, mitaas karon ang AX sa lungsod sa Libagon. Gikan sa 500,000 pesos, miabot na kini sa 600,000 pesos. Kini tabang sa mga pamilya nga anaay masakiton, mamatjan ug uban pa. Hinoon matud pa ni Cabillas nga hapit naman ang February 15, lagmit makatransact na ang ilang buhatan sa Treasurer's Office sa lungsod sa Libagon. Kini si Gemma Destriza, Radyo Pilipinas, Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Sa laing balita, mga katauhan sa lungsod sa Silago, probinsya sa Southern Leyte, dili interesado sa bakuna batok sa COVID-19. Sa report ni Double G, Gigi Galang. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Ang katauhan sa lungsod sa Silago ang dili interesado nga mabakunahan sa COVID-19. Mao kini ang giasoy ni Mayor Pasita Alvini atol sa pagiginabi kaniya sa Radyo Pilipinas dili lang dugay. Matod sa mayor, bisan ang mga opisyal sa lungsod, apil na ang mga kawani, nagpahayag o pagdumili, gumikan sa kahadlok sa ilang nadungog sa balita nga daghang namatay sa ubang mga nasod tungod sa mga bakuna. O tungod dini, ilang gibisitahan ang tanang barangay nga sakop sa mga lungsod aron sa pag-aengganyo sa katauhan nga magpabakuna o mag-andam gumikan kay hapit na moabot ang mga bakuna nga ipang-apod-apod sa tanang lugar dinhi sa atong nasod apan 100% ang nagpakita pagdumili niini. Apan na doon ay pipila nagpahayag nga ila pakining obserbaran sa mga mahiunang mabakunahan sa mga lugar nga taas ang kaso sa COVID-19 nga maoy unang mahatagan og bakuna. Matod sa Department of Health nga voluntaryo kini og kinahanglan ang gustong magpabakuna mo pirma og kasabutan og ang dili magpabakuna mo pirma usab sila nga dili sila magpabakuna o maghulat sila gumikan kay ang ilang type nga bakuna dili pa siguradong muabot. Kini si Gigi Galang, Radyo Pilipinas, Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing balitang lokal, bagong district engineer sa SLDEO kon Southern Leyte District Engineering Office formal na nga nilingkod. Adunay bagong district engineer ang Southern Leyte District Engineering Office human sa simpleng turnover ceremonies sa katungdanan ni adtong Biyernes, Pebrero 5, 2021 dito sa roof deck sa DPWH office sa Barangay Ibarra sa Dakbayan sa Maasin. Kinihuman magbayloay sa pwesto si Engineer Maria Margarita Hunya o si Engineer Manolo Rojas nga gisaksihan sa Assistant Regional Director sa DPWH nga si Engineer Najib Dilangalen o uban ang mga opisyales o mga empleyado sa naasoy nga ahensya. Si Engineer Margarita or Maria Margarita Hunya, may serbisyo din sa Southern Leyte District Engineering Office sukad pa ni atong Agosto 2013. Adto na usab siya sa bago niining assignment sa Eastern Samar District Engineering Office nga mausab ang distrito nga gibiyaan sa hulip kaniya. Samtang si Engineer Manolo Rojas usa ka maasinhon nahimo usab nga district engineer sa Eastern Samar sukad pa ni atong Agosto 2013 hangtod nga na-assign kini dinhi sa Southern Leyte. Sa iyang pagpamulong matud pa ni Engineer Rojas nga padayon niya nga himuon nga kaabag sa kalambuhan ang buhatan dinhi sa probinsya
uban sa pag-ingon nga ang mga nahimo ni Engineer Maria Margarita Hunya iyang tupngan. Sabay usab ni Engineer Hunya, dako kayo niyang pasalamat sa tanang mga division chief sa SLDEO o sa mga empleyado nga sa ilang pakig tambayayong aron gayud mapadali o ma-accomplish ang tanang mga proyekto dinhi sa probinsya sa iyang pagdumala. Dako usab niyang pasalamat sa tanang mga stakeholders labi na sa mga kadaguan sa probinsya sa Southern Leyte nga gipangunahan ni Governor Damian Mercado og sa kongresista sa Lone District of Southern Leyte nga si Congressman Roger Mercado sa kadaghan nga mga kalambuan nga nahimo sa iyang halos 6 ka tuig nga pagserbisyo sa probinsya. Samtang si Assistant Regional Director Dilangalen sa iyang bahin parehong midaig sa katakos sa duha ka district engineers nga diin samtang anaa kini sa ilang tagsa-tagsa ka mga pwesto pareho kining namahimo or nahimong mga awardee sa nasudnong kagamhanan sa mao nga ahensya. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing tudling sa mga balitang lokal, MR Kabilugan nagpasalamaton sa nisuporta kaniya sa tawag ng tanghalan sa Showtime. Sa report ni Ms. Dalia Abiera Orit. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, dakong pasalamat ni It's Showtime tawag ng tanghalan grand finalist nga si MR Kabilogan ngadto sa tanang nisuporta kanija gunad sa sinugdanan kutob sa katapusan sa ijang journey sa tawag ng tanghalan season 4. Sa atong nasayra ni MR Kabilogan, 41 anyos, usa ka yanong tricycle driver o residente sa barangay Ibarra ning Dakbayan sa Maasin. Matud pa niya, ikaduha na ni nijang apil sa ABS-CBN noontime show nga It's Showtime apan wala si siya nakaabot sa grand finals sa ijang kinaunhan nga pag-apil. Sa atong pag-interview kang Kabilogan, wala pa jud siya matud pa makatuo sa mga panghitabo. Sa pagkakaroon, dako na kaadyo ni jag pasalamat nga bisan wala nakuha ang titulong Grand Champion sa ang huling tapatan, daghan ang mga tao nga nagpakita og suporta kanija ug matud pa, dako na nga kalipay para sa mang-aawit. Niaging semifinals, atong nasayran nga nakadawat si MR og 100,000 pesos isip premyo nga naapil siya sa grand finals sa maong pa-contest. Sa unom ka mga grand finalists, ikaupat si MR sa ranking. Nakakuha si jag 37.8% sa score sa mga hurado, samtang nakuha po niya ang 19.5% sa text votes sa madlang people. Dakong pasalamat sa mga awit, una sa Ginoo, sunod sa ijang pamilya nga anaa kanunay nagpaludyo sa ijang mga damgo, ug sa mga leader sa atong probinsya, partikular kang Governor Damian Mercado, Congressman Oging Mercado, Mayor National Nico Mercado, kang Dr. Jerome Paler ug sa iyahang pamilya, ug sa tibuok katawhan sa Maasin ug sa tanang taga Southern Leyte. Sa Dakbayan sa Maasin, atong nahibaw-an nga gikampanya mismo ni Mayor Nico Mercado sa publiko ang paghatag og suporta ngadto kang MR pinaagi sa pag-awhag sa pag-text tawag space MR ug isend sa 2366. Gani, dunay sistemang gihimo ang mayor sa pagigtambayayong sa mga konsehales sa lungsod nga sa mga dili makabutar, magpahibaw lamang sa mga numerong gipost sa social media account sa mayor ug pasahan na sila og load para lang makaboto ngadto kang Kabilogan. Sumala pa sa mayor, dako na og dungog nga dunay usa ka maasinhon ang nakaabot sa grand finals ug matud pas opisyal, dili jud magpaalkanse ang talento sa mga Southern Leyteño. Ug mao kanato ang update kini si Dalia Abiara Orit para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing balitang regional, 36 kabuok nga ex-NPA member sa Eastern Visayas nanumpa na nga makig-unong sa gobyerno. Sa report ni Ms. Rhea Mikate. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Formal nang nanumpa nga makig-unong sa kamot sa gobyerno ang 36 ka mga kanhi miyembro sa Communist Party of the Philippines New People's Army kun CPP-NPA sa Eastern Visayas ni adtong Sabado, Pebrero 6. Mismong si Philippine National Police kun PNP Chief General Dibold Sinas ang nagdumala sa simple nga seremonya nga gihimo sa Police Regional Office 8 Camp Canglion sa Palo, Leyte. Gipakita ni PRO8 Regional Director Ronaldo D. Jesus kang Sinas ang nagkadaiyang high-powered firearms, bala ug IED components nga gisurrender sa mga naasoy nga returnees. Samtang sa iyang mensahe gipadayag ni Sinas nga ang padayon nga pag-surrender sa libuan nga mga Red Fighters usa ka klarong timailhan sa pagsalig ug kumpiyansa nila sa gobyerno ubos sa pagdumala ni President Rodrigo Roa Duterte. Kalabot ni ini, gipasalig ni Sinas nga adunay madawat nga ayuda pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program ang tanang mga rebelde nga buot nang mubalik sa kamot sa gobyerno. Angayan masayran nga nalista isip usa ka terrorist organization ang CPP-NPA sa mga nasod sa United States, European Union, the United Kingdom, Australia, Canada, New Zealand ug Pilipinas. Ria Mikati, Radyo Pilipinas, Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang balita gikan sa Panaon area, adunay duha ka adunay bag-ong nagpositibo sa COVID-19 sa lungsod sa San Ricardo sa report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. May nagpositibo na usab sa COVID sa lungsod sa San Ricardo. Mao kini ang konfirmasyon sa Rural Health Unit sa naasong lungsod. Sumapa sa resulta nga gipagawa sa Eastern Visayas COVID Testing Center nga si SR16, usa ka babay, 58 anyos ang panuigon, taga Barangay Esperanza 2. Siya close contact sa konfirmadong kaso nga gikan ning uli sa lungsod o giswab didto sa dakbayan sa Sogbo. Kagahapong adlaw, gibalhin na siya sa isolation center o gipahigayon diretso ang contact tracing aron pagsuta sa close contact aron mapailawom kini sa mandatory home quarantine o ingon man swab test. Nanawagan ang matilugyanan sa mayong panglawas nga ipadayon jud ang minimum health protocols. Kinahanglang magsuot og face mask, face shield, social distancing, paghunaw ug paggamit ang alkohol ug kinahanglang magpabilin sabay kung mga walay transaksyon sa gawas. Kini gihapon si Gemma Destriza, Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Sa laing tudling sa mga balitang lokal, Bontoc Municipal Police Station nagpahigayon og tree planting activity sa report ni Rowell Bognos. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagpahigayon na usab og tree planting activity ang mga personahe sa Bontoc Municipal Police Station nitong miaging adlaw Biyernes, Pebrero 5, 2021. Sa panguna ni Police Captain Wilfredo G. Camaso Jr., ang hepe sa Bontoc MPS, nagapahigayon gyud og lain na usab nga tree planting activity ang mga kapulisan diha sa riverbank sa Barangay Divisoria, Bontoc, Southern Leyte. Mahinom naman nga sa miaging semana usab nagpahigayon na usab og tree planting activity ang maong opisina sa Barangay Dao diha lang gihapon sa lungsod sa Bontoc. Kini atol sa gipahigayon nga simultaneous tree planting activity sa PNP din usa kini sa mga inisyatibo sa liderato sa PNP, partikular ni PNP Chief Dibold Sinas. Kini si Rowell Bognos para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang balita sa Dakbayan sa Maasin, mga empleyado sa City Hall adunay dress code agi og pagselebrar sa Valentine's Day sa report ni Dalia Urit. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, gimanduan ni Maasin City Mayor National Nico Mercado ang mga empleyado sa City Hall nga magsuot og color sa ilang sanina sigon sa unsa ang ilang status sa ilang kasing-kasing. Ang Batanong Mayor nagpagawas og Memorandum Order No. 42 niaging Pebrero 4, 2021 nga gi-address ngadto sa tanang city officials, department heads ug mga empleyado sa City Hall nga duna sila uniform holiday
Sud sa usa ka semana, gunad karong adlaw, Pebrero 8 ngadto sa Pebrero 11. Upat lamang ka adlaw o kutob lamang sa Huwebes kay holiday man sa Biyernes tungod sa Chinese New Year. Sumala pa sa memorandum, ang uniform holiday nagpasabot nga dunay katungod ang mga empleyado nga mopili unsang kolora sa sinina ang isuot subay sa kahimtang sa ilang relationship status. Para sa mga in love or naay mga uyab ug hinigugma sa kinabuhi, giabisuhan nga magsuot og puwa. Orange nga color para sa mga nagduwa-duwa lamang or playboy or playgirl. Yellow para sa mga malipayon. Color pink para sa mga nangita ug hinigugma. Blue para sa mga secured na. Green para sa mga carefree. Violet para sa mga lovely. Brown para sa mga comfortable. Gray para sa mga in a complicated relationship. Black or itom para sa mga tao nga bitter. White or puti para sa mga inosente ug nakabatig kahawang or kakuwang sa kinabuhi. Samtang para sa mga killjoy ug dili mo partisipar, giabisuhang magsuot sa office uniform. Sumala pa sa opisyal nga ang pag-umol sa maong kamanduan, agig pagselebrar sa Valentine's Day sa lingaw ug creative nga pamaagi. Ang Valentine's Day sa Ulugon karon ang umaabot adlawng Domingo. So kanatong tanan, advance happy Valentine's Day. Ug mao kanatong update kini si Dalia Biara Urit para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radio Pilipinas. Frontline. Samtang balita sa lungsod sa Matalom, road clearing sa lungsod sa Matalom nagpadayon. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nagpahigayon og panagtigom nga gipasiugdahan sa DILG kon Department of the Interior and Local Government pinaagi sa Municipal Local Government Operations Officer sa lungsod sa Matalom nga si Ivy Boneta kuyog ang tag-as nga mga opisyal sa lungsod nga gipangunahan ni Mayor Eric Pahulio, mga SB members o ubang mga municipal heads. Pipila sa mga gitandog nga nahisgutan mao ang padayon nga road clearing operation sa tibuok lungsod, pagpanday og ordinansa nga nagdili sa pagparada sa bisan unsa nga matang sa mga sakyanan sa pipila ka mga kalsada, pagbutang og bicycle og pedestrian lane sa nasoy nga lungsod. Sa paghinabi sa Radyo Pilipinas kang Ma'am Bonita, aduna pay mga 50% nga apil na sa mga kabarangayan ang angay nga istriktong ipatuman gyud ang road clearing nga usa kini sa mando ni Presidente Rodrigo Roa Duterte atol sa iya nga sona ni adtong tuig 2019. Mahinumduman nga nagpagawas og memorandum circular ang DILG og MC 2019-121, MC 2020-027 og MC 2020-145 nga nagamando sa tanang mga local government unit nga magpahigayon og road clearing apil na ang pagtangtang sa mga illegal nga edipisyo nga nahimutang or nahimo nga obstruction sa mga kadalanan. Giawag usab ni Bonita ang mga barangay officials sa pagtabang sa pagpasabot sa ilang tagsa-tagsa ka mga constituents, labi na ang apektado sa mahitabo nga clearing operations sa pagatangtang na daan sa mga gamit or butang nga namahimo or nahimo nga obstruction sa mga kadalanan. Radio Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing balita, House Committee on Health adunay panawagan sa FDA o sa BOC sa report ni Sir Gigi Galang. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Nawagan ni House Committee on Health Chairman Angelina Helintan ang Food and Drugs Administration o Bureau of Custom nga paligunon pa ang ilang nga trabaho batok sa posibleng pagsulod sa nasod sa mga piking bakuna kontra COVID-19. Sumalakangtan kinahanglang paigtingon sa FDA ang pagbantay labi na nga gilaumang moabot na sa nasod ang supply sa mga bakuna para sa pag-arangkada sa COVID-19 vaccine rollout sa kagamhanan. Sumala pa kinahanglan nga pahalapdan pa sa FDA ang ilang kampanya aron ipabot sa publiko ang mahimong epekto sa kinsa mga maturukan sa piking bakuna.
Giasoy nitaan nga angayan magdubli kayod o gahimuong nga insakto ang ilang nga trabaho aron malikayan nga makasulod sa Pilipinas ang mga piking bakuna. Matod sa magbabalaod, mapugnan kini kung walay mahimong sabuatan pinagi sa mga iligal nga nagpalusot sa mga otoridad. Kini si Gigi Galang, Radio Pilipinas Frontline. Radio Pilipinas. Frontline. Sa laing balitang lokal, mga baboy sa barangay Bislig, Tanawan, Leyte, gipanguha aron patyon. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Kagabi sa atong nakuha nga report, gipanguha ang dulan 40 ka mga baboy, apil na nini ang mga buntis nga baboy, diin kini gipanguha sa mga otoridad aron pagapatyon. Mao kini ang nakuha nato nga information gikan sa LGU Tanawan sila nga Facebook page, diin nahibaw-an nga ang adunay baboy sa naasoy nga barangay ang nagapositibo sa African swine fever. Ang protocol sa Department of Agriculture kun DA kinahanglan gyud patyon ang mga baboy nga naa sa 500-meter radius zone kun diin adunay nakita nga baboy nga nagpositibo sa African swine fever. Radio Pilipinas. Frontline. Oras sa Radio Pilipinas, alas 7:58 na sa kabuntagon ug sa atong pagbalik inyo pang madungog ang uban pang mga lokal nga balita dinhi lang sa ato nga tulumanong Radio Pilipinas Frontline. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang PSN? Ang PSN ay ang PhilSys number na binubuo ng 12 numero na unique at randomly generated. Ito ang magiging permanent ID number ng isang individual. Ang PSN ang pangunahing feature ng Philippine Identification System o PhilSys. Ang PSN ay maaaring gamitin sa mga transaksyon sa gobyerno at pribadong sektor kahit hindi ninyo dala ang inyong physical card. Ang mahalaga ay kabisado mo ang inyong PSN. Ang PSN ay hindi dapat ibahagi sa kung kanino man. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Ang Presidential Communications Operations Office sa lahat ng panahon ay nananatili at mananatiling tapat sa aming sinumpaang tungkulin. Napakahalaga po ng komunikasyon para po maipaabot ng DILG ang tama at credible na informasyon. Inyo pong asahan na kami sa PCOO kasama ang mga attached units at agencies nito ay magsiservisyo ng tapat at maglilingkod sa abot ng aming makakaya anumang sitwasyon ang ating kaharapin basta't para sa ating mahal na Pilipinas. Kayo po sa PCOO ay gumaganap ng napaka-importanting role na natutulungan po kami ng luhusan para maipaalam sa ating publika yung mga importanteng Maraming salamat po sa inyong tiwala. Isang mensahe. #ID natin ang ID ng Pilipino. Ano ang mga benepisyo ng pagpaparehistro sa Philippine Identification System o PhilSys? Kabilang sa mga benepisyo mula sa PhilSys ay ang mas maginhawa at mabilis na pakikipagtransaksyon sa mga ahensya ng gobyerno at sa pribadong sektor. Panukala rin ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP na ang PhilID ay maaaring tanggapin na requirement sa pagbubukas ng bank account o e-money account. Dahil dito, mapapadali ang pag-access ng ating mga kababayan sa basic banking services. #ID natin ang ID ng Pilipino. Isang paalala mula sa PSA, PCOO at ng himpilang ito. Hugasan ng maigi ang kamay gamit ang sabon at tubig. Umiwas muna sa mayroong ugot, sipon at lagnat lumapit. Gawing madalas ang pag-inom ng tubig. Agad magpakonsulta, huwag mag-alinlangan. Siguraduhin mong malinis ang iyong kakainin. Pilipino, naghugas ka na ba? Maghugas ka na. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Ikaapat, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ikaanim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Ikapito, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad.
Ikawalo, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Basta't laging handa at merong disiplina. Kung tayo'y sama-sama, ay kaya natin to. Kaya natin to. Radyo Pilipinas Frontline. Padayon gihapon kamo sa pagpaminaw sa 104.7 FM o pagkatanaw sa Facebook Live via Radio Pilipinas Sugod Facebook page. Dinhilang sa inyong kinaham nga kasaw matag buntag ang Radio Pilipinas Frontline. Sangan gihapon sa atong station manager Sir Dindo Alaras, kini si Jevic Epis ang tingog sa yanong lungsuranon. Kauban ang tibok pwersa sa Radio Pilipinas Sugod, maghatod sa mga labas nga mga balita o mahinundanong impormasyon nga angay natong masayran dinhi sa atong nga lokalidad. Para sa pagpadayon sa paghatag sa mga balitang lokal, mga kadalanan sa Sugod, padayon karon nga gihinluan sa report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas Report. Mga barangay officials dinhi sa lungsod sa Sogod padayon karon nga nag-awhag sa mga kabalayan ilabi na sa mga dapling sa kalsada nga manglimpyo jud sa ilang palibot ug putlo na ang mga kahoy nga wa pa maputla. Suma pa sa mga kapitan nga gitawagan na ang ilang mga katawhan nga dili usab magpataka og pamutang sa ilang mga basura sa gawa sa kalsada kung wala pa ang garbage truck nga mohakot niini. Kining naaswing mando nga road clearing gikan kini sa buhatan sa DILG din gisugda na kini sa miagi pang tuig o gipatawas karon sa maong ahensya. Kini gihapon si Gemma Destriza, Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Samtang sa laing balita, pagtaas sa numero sa mga out-of-school youth sa nasod, gikabalakan sa usa ka senador sa report ni Miss Rhea Mikate. Radyo Pilipinas Report. Nagpadayag sa iyang kabalaka kalabot sa taas nga numero sa mga out-of-school youth sa Pilipinas si Senator Juan Edgardo Sani Angara kagahapong adlaw. Isip chairman sa Senate Committee on Youth, giaso niya nga usa kini ka seryoso nga issue nga posibleng mahimong hinungdan sa dakong mga problema pohon kung dili masusi. Sumala sa Department of Education kung DepEd dulan sa 4 milyones ng mga estudyante ang wala naka-enroll sa kasamtangan ni school year. Gani nakita sa DepEd ang dakong paggunhod sa mga enrollees sa tuig 2020 ug 2019. Matod sa DepEd, as of August 11, 2020, aduna lamang kapin 23 milyon nga mga estudyante ang naka-enroll sa pampubliko o pribado nga tunghaan kumpara kaniadtong 2019 nga miabot og 27.7 milyon. Hinuon na minado siyang Angara nga ang pagbawal sa face-to-face nga klase mao'y hinungdan sa pagkunhod sa mga enrollees sa kasamtangan ni school year. Samtang pinauyon sa 2017 Philippine Statistics Authority data, anaa sa 9% o 3.53 milyon sa gibadabana nga 39.2 milyon ng mga Pilipino nga nag-edad size hangtod 24 anyos ang gikonsiderar nga out-of-school youth. Sa maong numero, 83.1% niini mga individual nga nag-edad 16 to 24 anyos. 11.2% nag-edad 12 hangtod 15 anyos, samtang ang 5.7% nag-edad 6 to 11 anyos. Gibutiag sa PSA nga kasagaran sa mga hinungdan nga wala naka-eskwela ang ubang kabatanunan tungod sa problema sa kaminyuon sa ginikanan o problema sa panimalay, kakuwang sa personal nga interest, dakong gasto sa pag-eskwela o financial concerns. Kalabot niini adunay giduso nga balaudnon si Senator Angara nga mag-establishar og Magna Carta alang sa mga out-of-school youth. Ang Senate Bill 1090 nagtinguha nga paligunon ang mandato sa gobyerno nga maghimo og mga polisiya o programa alang sa mga out-of-school youth sa Pilipinas. Lakip sa mga programa nga gilantaw nga mahimo mao ang Free Mandatory Technical Vocational Education pinaagi sa TESDA
ug inclusion sa government scholarships ubos sa universal access to quality tertiary education ug unified financial assistance system for tertiary education pinaagi sa CHED. Angayan masayran nga duna na usab giduso nga susamang balaod sila Senator Sherwin Gatchalian, Nancy Binay ug Ramon Revilla Jr. Ria Mikati, Radyo Pilipinas, Frontline. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing balitang lokal, duha ka LSI sa lungsod sa Bato gipailam sa swab test. Radyo Pilipinas, report. Giwatan karon sa RHU kon Rural Health Unit sa lungsod sa Bato, probinsya sa Leyte, ang resulta sa swab test sa duha ka mga LSI kon locally stranded individuals nga gipailam sa RT-PCR test human sila nag-reactive sa rapid test og adunay mga mild nga sintomas sa nasoy nga virus. Sa paghinabi sa Radyo Pilipinas kang Dr. Probo Quijano, ang Municipal Health Officer sa lungsod sa Bato, ubay-ubay ang nanguli nga mga LSI sa ilang lungsod sa buwan sa Enero o karong buwan sa Pebrero. Hinoon istrikto man nga gipatuman ang mga protocol sa pagkwarantina sa mga quarantine facilities sa mga kabarangayan o gapin na ang municipal quarantine facility. Dugang paniya nga ang duha ka mga LSI ana kasamtangan sa Municipal Isolation Facility samtang gahuwat sa resulta o kasamtangan ni bintaha na ang ilang gipamati nga mga sintomas sa duha ka mga LSI. Nang hinaot si Dr. Quijano nga negatibo unta ang resulta niini. Subli usab nga pahinumdom sa doktor sa mga katawhan sa pagsunod sa minimum health protocols, labi na kay iyang namatikdan nga mas nidaghan ang mga katawhan nga nibisita sa bagong atraksyon sa lungsod sa Bato nga mao ang man-made lagoon with rides o sa ilang baywalk di nagasugod usab ang operasyon sa mga barbecue stalls matag gabi. Dugang paniya nga dili gayud kita mo kumpiyansa sa panahon karon kay dili na to masabtan kung kinsa ang nagadala sa naasoy nga virus. Sa kasamtangan niabot na sa 109 ang nagpositibo sa lungsod sa Bato, 108 nini naka-recover na ug adunay usa ang nakabsan sa kinabuhi. Radyo Pilipinas. Frontline. Samtang sa laing tudling sa mga balitang lokal, PNP Padre Burgos nakig-alayon sa Muslim community atol sa World Day atong madawat ang report ni Dalia Abiera urit. Radyo Pilipinas, report. Nagmalampuso ng pagpahigayon ng partnership o koordinasyon sa atong mga kapulisan sa lungsod sa Padre Burgos ngadto sa atong mga kaigsuunang Muslim atol sa kasaulugan sa World Hijab Day niadtong unang semana sa Pebrero. Sa gipagawas nga press release sa PNP Padre Burgos, niadtong niaging semana ang mga kwerpo sa kapulisan sa nasoyng lungsod sa panguna ni Police Master Sergeant Ronnie Aplan, ubos sa supervisyon ni Chief of Police, Police Lieutenant Joselito Esquilio, nagpahigayon og peace building sa Muslim community, Islamic non-government organizations ug Muslim Women Association. Sa atong pakigihinabi kang Esquilio, dili lamang ang pagbisita sa atong mga Muslim nga kaigsuonan ang gihimo, kundi lakip sa ilang activity ang pagpakipagdialogo kanila sa ilang problema sa komunidad. Kaluoy sa Ginoo, wala ray reklamo or shall we say mga negative reports ang ilang nakuha og nagpabiling hapsay ug malinawon ang maong lungsod, mamusliman or dili. Sumala pa sa opisyal nga medyo ubay-ubay pod ang mga Muslim natong kaigsuonan sa Padre Burgos ug kasagaran ani nila anaa sa pampublikong lugar, nagtinda-tinda og mga sinina, tsinelas, flower pots ug uban pa. Ang maong lakang usa sa pamaagi sa PNP nga masiguro nga dunay maayong relasyon ang otoridad ug ang atong Muslim community. Ug mao ka natong update kini si Dalia Abiera urit para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Samtang sa laing balita, healthcare frontliners mao'y plano nga unang bakunahan batok ka COVID-19 sa report ni Ma'am Gemma Destriza.
Radyo Pilipinas Report. Nga mabakunahan kontra COVID-19 ang mga frontline health workers gikan sa upat ka mga ospital kung galing moabot na sa nasod ang mga bakuna. Pero sumala kang Health Secretary Francisco Duque III, dili pong sanay nga himuon ang pagbakuna. Gipasalig usab ni Duque nga dili maapektuhan ang trabaho sa mga medical frontliner nga mobalibad nga magpabakuna. Kini si Gigi Galang, Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Ang mao nga balita mahitungod sa healthcare frontliners nga mo'y unang giplanuhan nga bakunahan batok COVID-19 gireport ni Sir Gigi Galang. Samtang sa laing lokal nga balita, Provincial Veterinary Office nagpahigayon og info drive sa Tomas Opos kabahin sa ASF sa report ni Ruel Bugnos. Radyo Pilipinas Report. Tungod sa nagkadaghang kaso sa African Swine Fever sa atong silingang probinsya sa Leyte, ang Southern Leyte Provincial Veterinary Office nagpahigayon og information drive sa mga kalungsuran, partikular sa lungsod sa Tumasopos niadtong adlang Biyernes, Pebrero 5 ning kasamtangang tuig. Gitambungan ang mga kalihukan sa mga 22 ka mga kabaranggayan, personahe sa Provincial Veterinary Office o sa Philippine Coconut Authority. Sa panguna ni Dr. Francisco Cabarobias, gitoki ang mga kadilikaduhan sa maong sakit o unsa ang mga angayang buhaton sa panahon nga naana ang maong sakit sa mga babuyan. Ang ngayong masayran nga napagawas usab og executive order ang probinsya sa Southern Leyte sa pagdili gyud sa pagsulod sa mga pork products, processed foods ug uban pa gikan sa atong mga silingang probinsya dinhi sa Rehiyon 8 isip lakang aron malikayan gyud ang pagkuyanap sa African Swine Fever dinhi sa probinsya sa Southern Leyte. Dugang pa, gipasabot usab ni Iris Grace Oha, Agriculturist 2 sa Philippine Coconut Authority, ang ginatawag nga cash and food subsidy para sa mga marginalized farmers o fisher folks. Labi na gyud karon nga padayon natong nasinati ang pandemya sa COVID-19. Ang mga mo qualify nga mga benepisyaryo nining mga programa makadawat og 3,000 pesos nga cash, 1,000 pesos o 600 pesos nga kantidad sa dressed chicken, 400 pesos worth nga itlog, o sa kinatibukan ng kantidad kinitanan o 5,000 matag benepisyaryo. Kini si Ruel Bugnos para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Samtang sa laing lokal nga balita, QR code sa Dakbayan sa Maasin malampusong nabalhin sa database sa ACTS Southern Leyte sa report ni Ms. Dalia Biaraurit. Radyo Pilipinas Report. Good news! Malampusong nabalhin sa itong mga kinakusgang IT specialist sa SLSU ang Maasin ARK database ngadto sa Southern Leyte ACTS Contact Tracing System. Kinatong nasayran ni Sir Alex Bacalia kagahapon. Sa ito nang nahibawan nga lahi og sistema nga gigamit sa Dakbayan sa Maasin sa contact trace og lahi sa tibuok probinsya sa Southern Leyte. Apan sa bag-ong kalambuan, sumala pa sa opisyal nga sa mga dunay QR code sa Maasin, pwede na silang maskan gamit ang ACTS o sa province nga scanner. Buot pasabot, pananglitan og usa ka taga-Maasinhon muanha sa Metro Sogod, pwede ra nijang gamiton ang ijang Maasin City QR code. Pero para sa mga taga-Sogod nga moadto og Maasin, gikinahanglan nga mag-install usa ang tindahan sa Maasin sa ACTS nga application scanner para makabasa sa QR code sa province. Para sa bagong version sa offline scanner nga mao'y gamiton sa mga tindahan, karong hapon ang gikatakdang ilang ma-download ang application para magtugot nga mag-scan sa duha ka mga nasangpit nga QR code. Samtang para sa mga tindahan nga mupili sa online scanner, mamahimo na silang dili mo download sa latest application kay ready na kining muskan sa duha ka QR code provided nga dunay internet. Dunay report nga mao kini ang hangyo sa publiko nga iusa na lamang ang duha ka sistema, ang ARK ug ang ACTS, ARK sa Maasin ug ACTS sa probinsya para muminos ang kahasol kay doble ang ilang QR code kay lahi ang sa Maasin ug lahi pod sa entero probinsya.
Ug sumala pa kang Sir Alex Bacalya nga duna pud sila'y nadawat nga request sa LGU Maasin nga naghangyo nga iusa ang database para sa kasadyon sa publiko ug sa contact tracing team total anaa raman sud sa Southern Leyte. Taho usab sa opisyal nga ang ACTS nga system maoy basihan or gamiton sa province para sa ilang planong pagpangbakuna pila ka buwan gikan karon pero under development pa na. Ang QR code sa atong nasayran gihimo nga pamaagi aron sa kasadyon sa pagtrace sa LGU ngadto sa mga dunay COVID-19 ug unsang mga establishmento ang ijang mga nasudlan ug nasalamuha. Sa mga gustong mukuha og QR code sa probinsya, mamahimong mo sign up sa trace.southernleyte.org.ph. Gikinahanglan ang basic nga impormasyon sa masangalan, lugar ug contact number, email address ug picture sa inyong ID nga magpamatuod sa inyong identity. Ug mao kanatong update kini si Dalia Abiera urit para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Samtang sa balita sa Malitbog PNP, padayon ang mga programa para sa mga katauhan sa report ni Rowell Bognos. Radyo Pilipinas Report. Padayon karon sa pagpatuman sa ilang programa ang Malitbog Municipal Police Station sa panguna ni Police Lieutenant Arthur Atiwag, ang hepe sa Malitbog MPS, ngani niadtong Pebrero 5, 2021. Padayon na sila sa pagpatuman silang Kapwa Ko Sagot Ko program sa usa ka residente sa Barangay San Jose ning lungsod sa Malitbog nga mao si Cornelia Morata Bactindon. Ang iyang masayran nga ang Kapwa Ko Sagot Ko program sa PNP usa sa ilang mga inisyatibo aron mahatagan ug matabangan ug gamay hinabang nga atong mga kaigsunang naapektaran gyud sa panahon sa pandemya. Dugang pa niya na padayon usab ang Malitbog PNP sa pagpahigayon sa Care Infodemic Drive kon Coronavirus Awareness Response and Empowerment. Natong ngayong semana, dito sila sa Barangay San Vicente, Kabulanunan o Barangay Abgao sa lungsod sa Malitbog. O sa katapusan, kauban si Mr. Alrico Kumahig, ang LGU focal person sa lungsod sa Malitbog. Nakikpulong ang Malitbog PNP sa mga katawan kabahin sa ginatawag nga road clearing schedule ug padayong pagpahinumdum usab gihapon sa pagsunod sa minimum health standards nga gitakda sa gobyerno. Kini si Rowell Bognos para sa Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Samtang sa laing balita, mga lagas or mga tigulang pwedeng dili bakunahan sa report ni Ma'am Gemma Destriza. Radyo Pilipinas Report. Mga lagas, dili una pabakunahan sa COVID-19. Kini sumapa ni Secretary Doke. Bisan pa man kung appeal sa prioridad nga makadawat sa COVID-19 vaccine ang mga senior citizens o mga 60 anyos pataas. Sumapa sa kalihim, dili usab required nga magpagbakuna ang mga healthcare workers sa mga pampublikong hospital. Dili usab maapektuhan ang trabaho sa mga medical frontliners kung mubalibad sila nga dili magpabakuna. Kinigihapon si Gemma Destriza, Radyo Pilipinas Frontline. Radyo Pilipinas Frontline. Oras sa Radyo Pilipinas, alas 8:20 na sa Kabuntagon. O para sa lain pang tudling sa mga balitang lokal, lungsod sa Hilongos, adunay duha ka bago nga kaso sa COVID-19. Radyo Pilipinas Report. Nadugangan na usab og laing duha ka mga bago nga kaso sa COVID-19 ang lungsod sa Hilongos. Mao kani ang ato nakuha nga impormasyon gikan sa ilang Municipal Health Officer Dr. Gabisan. Ang unang pasyente usa ka LSI kon locally stranded individual gikan sa dakbayan sa Sugbo nga close contact sa usa ka tawo didto nga nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati siya og sipon sukad sa iyang pag-abot sa lungsod. Hinungdan nga gikuhaan siya og swab sample nga nagpositive gyud ang resulta. Ana na siya kasamtangan gipahiluna sa Municipal Isolation Facility. Ang lain usab nga bagong nagpositibo sa COVID-19 mao ang close contact sa gwardiya
or guard nga taga barangay Matapay nga una nang nagpositibo sa mao nga virus. Sukad pa ni atong niaging simana, gipaubos na sa kwarantina ang tibuok pamilya sa mao nga guard. Ana karon sa Municipal Isolation Facility ang nahisgutan nga pasyente. Silang duha karon wala na gipamati nga mga sintomas sa COVID-19. Padayon nga gihatagan sa lungsod sa Hilongos og ayuda ang 5 kabubong nga adunay 40 ka mga individual sa barangay Matapay nga gipaubos sa kwarantina. Radio Pilipinas. Frontline. Samtang sa balita gikan sa lungsod sa Inupakan, mga bag-ong polisiya mahitungod sa mga LSI nga manguliay gilatad sa LGU. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Sa gipagawas nga Executive Order number 2 Series of 2021 sa Municipal Interagency Task Force sa lungsod sa Inupakan, probinsya sa Leyte, ilang gipasabot nga adunay mga kabaguhang mga polisiya mahitungod sa mga manguliay nga mga locally stranded individuals or kining gitawag nga returning residents. Locally stranded individuals o mga LSI magpabiling suspendido ang pangpandawat or pagdawat sa mga locally stranded individuals hangtod sa buwan sa Marso, partikular Marso 15, 2021. Kini gikasabutan sa MITF aron matagaan una og saktong higayon nga muubos ang locally transmitted nga kaso sa COVID-19 sa naasoy nga lungsod. Aron usab mapahigayon ang gitawag nga disinfection, pag-repair o maintenance sa tanang mga quarantine facility nga mao gayoy gigamit sa mga katawhan nga nagpositibo og kadtong mga close contact nga mao gayoy na nakuha nga or na trace sa mga contact tracer sa naasoy nga lungsod. Ikaduha nga gihisgutan sa maong municipal or executive order, gitugutan na ang mga simbahan sa pagsaulog sa misa sugod karong Pebrero 7 or sugod kagahapon adlaw nga Domingo, apan limitado lang una gayod ang mga katawhan nga pwedeng makasulod sa naasoy nga simbahan. Dili una tugutan ang pagpahigayon og ubang mga matang sa religious activities sama sa kasal, bunyag o uban pang sakramento gawas sa interment rights hangtod sa Marso 15, 2021. Samtang padayon usab sa gihimo nga municipal executive order sa MITF sa Inupakan sugod Pebrero 6 niadtong adlaw nga Sabado hangtod Marso 15, 2021, tugutan na ang banay sa namatyan nga magpahigayon og hangtod 3 ka adlaw nga pagbilar basta dili lamang COVID-19 related ang hinungdan sa kamatayon. Human sa Marso 15, 2021, tugutan na usab hangtod sa 5 ka adlaw nga pagbilar basta istrikto gyud nga ipatuman ang minimum health standard sa pabanay nga namatyan. Kung mahimo, ilimit lang una sa mga tao ang mga tao sulod sa panimalay sa pagbilar o galing adunay mobilar nga mga miyembro sa pabanay or pamilya nga nagpuyo sa gawas sa panimalay, gikinahanglan istrikto gyud nga ipatuman sa tagtungod ang minimum health standards subay usab sa gipagawas nga mando sa Department of Health aron usab masiguro nga luwas ang mga katawhan sa posible gyud nga pagtakod sa COVID-19 nga virus. Pilipinas. Frontline. Oras sa Radio Pilipinas, alas 8:26 na sa kabuntagon. Og maukadto ang atong mga detalye sa mga lokal nga balita karong adlaw nga Lunes, Pebrero 8, 2021, mga kaigsunan. Sa atong mga suki nga tigpaminaw sa 104.7 FM og sa kasamtangan karong nagatanaw sa Facebook Live via Radio Pilipinas Sugod Facebook page, padayon lang gyapon kamo sa pagasubaybay kay hangtod pa kita alas 9 sa buntag, mga kaigsunan.
Og sa ato nga pagbalik, aduna kitay panaghisgutan mahitungod nga mga kaning mga updates o mga kalambuan, partikular sa istrikto gyud nga implementation sa municipal executive order nga gipagawas sa nagkadaiyang mga local government unit og sa ato nga probinsya sa padayon nga hulga usab sa gitawag nga ASF kon African Swine Fever dinhi sa ato nga rehiyon. Human lang nining mga mahinundanong pahinumdom. Standby! #ID natin ang ID ng Pilipino. Safe ba ang personal information sa Philippine Identification System o PhilSys? Safe ang inyong personal information sa PhilSys. Nilikha ang PhilSys alinsunod sa privacy by design kung saan pangunahing binibigyan ng halaga ang privacy, security at